ang Kristo ni Karanay. Nya ra jud ka. Nya ra jud ka sa kuha. At sulat sa kagaway. Paghinay ba? Diri tao magsabot. Wala man siguro makakita sa itong duha. Murag na ilan na murag na naglantaw sa tuwa ba? Turao? Nganong naman ka dire? Wala ganit. Wala ganit ko dire. Dito tao ayan na pagsunod-sunod ha. Gadit man guro ni sila. Unya ra jud ka duwa mo ni mate. Abi ni magdi ka mo sundan. Pag na nagsunod-sunod sa tuwa. Dili makasinabot na ta wala bitay makita sa tuwa. Ako masak kanila dire. Ano itong ganinang itom? Sige na din. Gabi po ka, oy. Gigamit naman ako kasinit sa gapon. Saan istoryahan gapon? Among istoryahan na kahagapon tungod siyang crush. Ni, sa'yo po ni maguyab-uyab, oy. Ni, niya radyo ka kay buton kay ka. Tugan ka kay Mick. Yan ang crush ni Mick. Si Jan. Ni, di kaya sila bagay kay Gimao tato. Mo pugya kay si Mick. Paghilom kay na makadungog sa tuwa. Kadungog jud ko. Ingnan ta maot. Sila mga anak sa Kurimaw. Kadungog ka ako. Sakpa na pug ka ngayon ka kung kuyog man kanamo. Padiskarte na ko karon. Kinsa mo? Kinsa ba si Jen og si Mick? Kasi mo sila lagi kang dako. Ha, mapayat mo budbod. Budbod, raman na yung ibaligya. Di, rame. Ah, sige. Turong na itabo ato, nabuang na lagi ito. Kagagla. Marakag buang. Gay! Ay, sorry. Hawa na dato, dere.